Kat si Kanginan sa Fon Morales, kumusta ka mo tanan asap kita, always say a prayer mga kaigsoon. Muna importante. Ang atong pag-ampo, atong panalangin, ito sa labaw magkagahon. Thank you kay Lord. Si magyata ka namang grasya, matag adlaw. Okay, salamat kami dako, nga may abot pa ni adlaw aron. Og sa umaabot. Og thank you sa kay Lord, si magyata ka namang kalinaw, sa matag silingan namo nga naa sabdiya na pita, may ampo usab diya kanimo, nanalangin diya kanimo Lord. Salamat kayo, salamat kayo. Labaw sa tanan, ang grasya gyud ang magyata ka namo. Thank you kay Lord. Thank you. Bueno, ang suwatan po karon ng katagan og pagtagad no. Pinadakin is usa ka babae nga mapatawag lang sa singan nga Nanit. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Igsunan ang atong sender si Nanit. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga ambot ug unsa akong itawag ani niya? Talawan, ignoy o unsa baka ha. Kung nganong na problema ko aning tawhana, ingon magud ini ang mga nahitabo. Natay, pre. Sabi ko ikalaga taon mo. May ikaw biya taon na to ni mo, pre. Porbida. Pre, sinang na. Ikaw na, pre. Kumpare, gud ta. Siyempre, magtinabangay ta. Huwag mo trabaho. So, abangan di ka nga makakita ang trabaho. So, karon na may akong amigo nga nagkinahanglan ko sila driver. Ako matatuyo ko ahon niya na naman ko trabaho mga ikaw nali akong industry dito. Pero pre, ako ano kining. Day. Day. Uy, Paritino, nasaag lagi ka pre. May tuyo yung ano sa inyo mari. Ay kay na ako kuan ba tuyo ni Parisinon. Day. Mauba. Day. Unsa man ang tanin imong tuyo niya pre? Ay kuan mo god Prince forever mo god. Abangan tanin ako si Parisinon nga makasulog trabaho. Kayo makani si trabaho ron. Ay mao lagi pre oy. Sige pre, tabangi taon ni Sinon nga makasulog trabaho. Dong, sudli dong. Tagay ko resume pre. Kaya ako ihatag sa akong amigo pre. Resume? Oo. Asa na lukaton, pre? Ay di man ang tao na lukat taon oy. Di mo bang application form ba? Application form ni ay? Oo, pre. Arin ako isabit kay ako hatag na nga to sa akong amigo. Iya. Para automatic na ba? Di mo ko kumaumbuhatan na taon, pre, oy. Ay ako dali himo pre. Ako siyang himo ag resume. Sige, mas mayon mare. Ay kapala ka pre. Wala kay examen. Dito na kay interview. Interview? Tuwing nga ikaw dagayod ning kalibutan, ang giludhan o gisimba sa adlawng tanan, giampuan ka kanuray nining kalag, pangandoy ko nga ikaw dili mahimulag, ikaw daang bugtong paglaom ko, gugma ko. Himaya ka ni ining tanan, maguhupay ka ning dughan ko, kalipay kong maako ka, sa pagpangga ihatag ko kining tanan, ihalad ko ang katinuod, ninggog nga kung walay suko. Dong, kumanay mo ni o. Day, mana, day? Dara pirmahin ni o. Day. Salamat, day, Pirmahin ning resume oy, aron imo na nang mahatag ni Paritino, siya bahala ana. Mao lagi, day. Mauna ni, day? Mao lagi na. Paraw ka man, nagduya man ka oy. Oy. Wa ka malipay nga makatrabaho ka na. Kay dunay nitabang nimo, tabangan ka Paritino. Amo tayo, murag Murag-murag unsa dong. murag ni Aldam. Say ni Alnam. Lain ba? Lain naman. Ngano man oy? Say lain. Murag lainan ko. Abi na ko gritson ko trabaho na amna interview. Ay unsa man di ay naunsa ka man na amang gyud na ba sa mga apply kag trabaho, interviewon man gyud ka ana. Di lang ko ana dayoy. Ay naya, kanong dili man ka kahanggaws naong nimo oy. Nano ni tabang nimo para makatrabaho ka, di sad noong ka. Sige lang, huwad lang ko laing trabaho day. Ay pagkaparaw naman lang gyud mo applyin na oy. Applyin gyud na ha, applyin gyud na. Wa ko kasabot niya akong bana oy. Way trabaho, sigyaw-yaw. Kay pait ko nung way trabaho. Unyag na anay trabaho mo balibad, di ba? Hanggaw kay kunahuna. Unya. Mare, asa man si Parisinon? Ay, ambot anang tawhana pre. Og ambot og asa sa kato.
Lakaw day siya. Karon to akong ingon nga ako siyang balikon mare. Kuan ba, balikon ako iyang resume. Asa ba iyang resume? Na, ambot ng tawhana, pre. Pero gitiwas na to na ko yung resume. Naaman ka. Naaman. Gibuhatan naman gusto na ko siya. Bibi, kaya ako hatag sa kumigo. Ay, sigurado lagi rin siyang madawat mare. Paring kamuti taon ha, pareha kay murag wa man ganahi si pare ni mo oy. Nga naman kung taon. Ambot lang anak niya, basta kay isubmit lang gyud na pre. Unya ikaw na bahala nga mupugos niya pre. Sugot lagi ng tawhana pre. Oo, mare. Wa ko musulti sa kumbana nga akong gipasubmit niya ang iyang resume. Wa siya kalibutan, pero siya nagpakita gid siya way interes sa maong trabaho. Unya, Presidol, gaya ni mo, pre, oy! Oh, abi na kung late na ko na. Wa mo lagi tao. Ano, pre? Kaniha pa na sila, pre. Ito na ipaabot na mo. Kadios na, kitago na ko sila. Dali na sa tapukol, pre. Oh! Bilkol! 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 Uy. Mauni ang classic ug gurig. San Miguel Pale Pilsen. Sarap lagi kasama. Basta Bilkol na, pre, ha? Automatic ka na. Di ko na mawa ang San Miguel Pilsen. Sarap! Laging kasama. Og mas mo aligre pag yun basta kumpleto ang barkada. Siyempre, paborito na itong mga batang San Miguel. Sugdan na to. Usay paabot na to. Mga pare, aplihin na ninyo. Wow. Mga pare, cheers! Cheers, cheers. Cheers! Lahi ra gyud tinuod basta classic San Miguel Pale Pilsen. Kamo na mga pare. Mag-Bilkol na pod mo. Bilkol! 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 akong nabantayan sa kong bana nga kung makainom siya, murag mawa ang iyang kauwaw kay tabian naman kaayo. Unya, Ay, day! You that is... it's me that is. Ah. Ang dali mo resume Oh, my resume! dong. Ihatag na ni Paritino ha, kay siya ko ni bahalaan na nga magpakiluoy o mutabang sa imungan, siguradong makasud ka. Don't worries about that, Inday. I can manager, supervisor. Noon sa kasi nakainom ka? Just a little bit. Hunsa? Just a little bit of soft. You hurt me. No, you know, money me say. Nindot sa ka, uy, na Amerikano naman hinuong ka. English pa ka naman kay ka, pinakanta pa. Sakto tong grammar ni mo. Well, grammar is my problem because I don't know what is grammar. Bungot sa ito yung sorry di ha, ay. Wa na lang nako gihatag ang iyang resume kay murag nakainuman. Ang ako basig makumot ba o magisi. Unya pagkaugma ni adto si Paritino. May kay ni aka Paritino. Mari, kay waman mo atos pare sinon sa makibutanan. Ako mong tanaw dito sa iyang istabihanan. Nah, ambot na ng tawhana pre oy. Mari, mari ka nang may problema, mari. Ambot pre oy. Ikaw na bahala na iyang resume ha. Ako taning ihatag niya gabi kay para og magkita mo ba siya na muhatag nimo. Pero ang kanahan murag nakainuman kay nagsige na mag-in-English. Pataka na malag English pinakanta pa. Mo nga wala ko gihatag niya kay basig makumot o magisi ba hinuon. Sige lang, mari. Mas bay sa doon nga wani mo gihatag kay posible todo bagisi mo gihatag pila ni mo gabi nya. Mo may rasad. Mao lagi anya dada pre o. Salamat, mari. Ako uday ning hatag para ning tawag maapil ni siya. Kinsay badawat. Salamat kaayo pre ha. May problema, mari. Padama lang sa pare ha. Kay siguro lagi ko madawat na. Kay lakas kay na amigo ko, mari. Nya, amigo kay mi ana. Siguro lagi na. Salamat pre. Dako kaayong akong paglaom nga madawat gid ang akong bana sa maong trabaho kay lakas man kay backer. Unya, para maengganyo gid ang akong bana sa iyang trabaho, gipalitan ako siya daan sa iyang mga kinahanglanon, iyang bawnanan, kalsonis niya, sapatos. Ako gyud gibag-uhan para ganahan siya mo trabaho. Unya, Sa Maniday. imo.
Ha? Oh, saya ako. Imo bitaw na. Oo mo ba? Wow. Nadi ko bagong rasuning sapatos? Oh, para na sa imong pagtrabaho. Ah, oh, siya trabaho. Para ba inig sul sa imong trabaho ba? Kung siya ingon yung trabaho ko. Nangita ka magkahagtrabaho. Sa trabaho ah. At ito mag-iingon ni paritino nimo ba nga tabangan kanya makasulog trabaho. Tuan naman niya imong resume. Ang taro niya na nito eh. Hiwi day ko. Tanawa ko nga hiwi ba ko sinon. Hanggaw ka man kahaoy. Sinon pasalamat ka nga naay tao nga gusto mo tabang nimo para makatrabaho ka. Unya karon nga naa na kay trabaho. Klaro na nga makasulod to, mabalibad ka. Hanggaw ka man kaha. Ang uban gali mo nas ginhawag hangyo para makasulog trabaho. Ikaw hayahay kay ka. Ikaw pagaligi ari. Ay, tawa ni Klaro eh. Unsay way klaro? Wala gini klaro, kung klaro pa na sugod akong trabaho niya. Ano lang, napabinterview eh. Natural raman ang interview in town. Naunsa man ka, uy, asa ko tang makita trabaho nga may interview. Syempre interviewhon gid ka Ah, ana. bati na, bati. Ano bati ba sa may nagabati ana? Interview. Ano lagi bati mag-interview? So, siyempre, unsaon, malagi, di ko kabasar interview, di ko sikusik, di ako kung kago. Ay, Ginoo. Naunsa man taong katawhana ka. Uy, nganong mag-uul man ka ng interview nga insured naman ka. Oh, sa insured? Ha? Unsang na interview ha? Insurance company? Abay, binuangan ka ni insurance company. Ano na may insurance? May insured ba ka? Bota ko ipasabot nga insured na kadaan nga makatrabaho. May kasiguruan na kay lakas kag backer. Natiyaw mo ka na? May bakir-bakir pag ginay ko. Yang anong interview ko pa man ko. Dapat untawan na interview. Ang uban gani, basta doon na bakir, diretso na trabaho. O interview diha. Mao na. Klaro ana, ano interview ko pa man ko be? Di ko pa sa interview. Unsaon man be? Alam ni mong tudson, ambot ni mo Aw, og madawat ka, o dili, sige okay ra. Basta kay naning kamot ka. Huwat naman sa kakungitan ka, grabe sa sam sa gay. Sabi sa taon ko na ni, dahil kong buti diri, kung gusto kong apply, mga-apply ko! Hanggaw ka. Ah, basta! Di ko trabaho na trabaho ha! Kapo yan na! Sinon. Niulbo akong kaspa nga nakadungog sa gisulting sinon, lami alabayog bakya algis kanahan. Siya pa gitabangan, siya pa'y mamili. Hilas, di ba? Unya, Uy, Marie, Nanette, kumusta naman ka, Marie? Uy, alam, gwapa man noon kag samot, uy. Lano, saba ka na Mario, di gwapa good town. Imo magibali? Mas ikaw ang nigwapa kay murag Amerikana, kay nay ay mistisa ka na kaayo. Mao ba, Marie? Lisod gid ni ko makaadto taglaing nasod, no kay inindot kaayo mo puti og mo gwapa gid ta. Ya, ako lagi marin. Hindi mo ko matuwa na. Ngano man pre? Ay, ayaw na lang ta, Luis. Swerte ka kay gidawat pa ka sa Amerika. Ha? Ay ngano di man ka motuo pre nga nindot man oy makanindot mo dito sa laing nasod gud. Nga, ang mari. Na mo, lima na kukutuig dito sa Amerika, pero hangtod ron. Wala gun maghihapon ang itlog ni mo, no? Okay, munay man ka. Kay mao man naghihapon na imong isulti. Sa pa ay. Oh. Kakidot lang yun mo. DXDC. Ay, kung unaya day. Ay, hilong da, oy. Kining Marie. Unsa may maayong balita Marie? Ay, Marie, ni ami ba kay gisugo mi sa among kompanya pagpangitag mga trabahante nga mga Pinoy. Unya nahibaw man sila nga ang mga Pinoy kugyan man kaayo. Munang gipapangita ko. Unya giani ti ka Marie kay si pare sinon ba? Atong palargahon. Ayaw ka palagi sa mga gasuhan kay salary deduction man na. I-deduct ra man na inigsugod imong trabaho. So, wag kay problema. Unya sa mga papilis ka mo nalay mo hikay ana. Patarbuas pa rin sinon, mari. Nagkuar bang sweldo, mari. Dalar gud. Gamay ra kayong 80,000 ang buwan ni mo dito. Ha? Tinuod ka pre? O lagi Marie. Asa mas pare be? Di aray, dalas pa rin sino ninyo ay. Oh, pre sinon. Musta ka, pre? Oh, nuli na mo? Bakasyon na may pre. Ay ni ami pre kay tabangan ka na mo magkagawas. Magkatrabaho ka dito sa Amerika. Dong, ayaw ginabalibari ha. Kay sayang gid kay na. Sila si Mari ang bahala sa mga gastuon ug mga papilis nimo. Ang imo ra gyud mo ang pagtando nga mo trabaho ka dito sa ilang kompanya. Ha? Dako kag sildo dong uy. Magkatukot tag dakong bahay, makapalit tag dakong yuta. Ha? Sige na kag hadi ay, yabang ka naman tingali. Pre, unsa man, pre? Okay, kag adto mo trabaho dito, pre. Kami rin may baon ni mo. Kami rin bahala ni mo. Di lang ko na, pre. Ako ang gula lagi. Pre! Nganong di man ka musugot tawa naman kay problema? Sila na may bahala sa gastuhan. Nga sila sa bahala sa mga papilis di mo. Anong balibad pa man ka ha? Ngano? Madlo ko rin. Adlo? Usa may magkahadlukan? Ako anay, kanang mamasaag pala ko dito. Di na ko kauli din eh. Unsaon naman lang, ha? Di na ba ko kayo kumaon ng English, ha? Kung gawa din ako ng English, kainom ko. Di lang ko dito. Oo ko nimo sinon mamatay ko nimo atakihon ko nimo. Ikaw na gid sinon ikaw na. Unsa ikaw na? Ikaw na ang kinabuguan ug utok sa tibuok kalibutan. Ah. Nganong ikaw man tay akong gipamana oy.
Tayo na rin! Mao ni akong problema sa kumbana nga murag mo ay kinabulay ugan sa tibuok kalibutan. Ang butog unsaon kunin tawhana? Kamo nalay tambag niya bi kay nagsurok pag ginakong dugo. Tagaag trabaho mo balibad, di ba? Paraw, bahala na mo kung sa inyong itambag oy. Unsa man og kamo ang pasultihon, Nanet? Okay, Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karong Si adlaw. Inday Nanet, Ate Pres. Nanit? Oh, ang problema aning Inday Nanet, Ate Pres, iyang ba na purting tapulan na. Oh. Mangita yung trabaho, mangita yung paagi nga di makatrabaho. Gitabangan siya ang amigo ni Tino. Tabangan siya. Unsang tayo nagtabo Ate Pres nga. Di ba siya mo adto kay na ako ni interview. Madok siya. Oh. Na ako ni interview kung sa panadiha. Bigyan siya Ate Pres kanang gusto niya nga wa interview diretso gitrabaho. Ala no? Ni uli ang niyang amigo tao nga gikan sa Amerika, nanguli sila. Ay sus. Tadunta siya sa Amerika Ate Pres kay Isa. patrabaho ko dito. Di siya. Kay tingali ko nung mataktak siya sa trabaho, unya, di na siya katultol pa uli. So, Ay, tapulan good. Tapulan good. Nahinomdom nung kung sa interview sa driver gulyat. Ah. Nagingnan ka ng kamao kang mudran. Kung sa mo naman sa kinana, di mo naman sa kinana iyang drivean. Ah. Ingon ka na ang nakasuway na kang kanang na disgrasya. Unsa man nga nabangga niya. Buhay ka siya patay lagi. Wag ibadawat. Anatay ipangambit dire, matod pa, no? Sa panultihon 13, versikulo 4. Ang tawong tapulan, mangandoy sa usa ka butang. Apan dili niya kinimaangkon, ang kugihan makabaton sa tanan niyang gikinahanglan. Siya manggod Gulyat, dili siya gusto og na ay agalon. Laktod istorya, dili siya gusto nga ay magmandar niya. tapulan. Dili siya gusto nga na ay magbadlong niya. Para na ako, kanang, bisan kanang ako, kato ako mama sa buhi pa, no? Kanang mingon, panitan mingon ka, niya sa kuan, maghakot ko og mga kahoy, unya ni kuman, magbutang ko dito, tanong, wala ko mama, ikaw tapulan ka, sigil kang yawet, murak ang at, sige nga, way lihok. Sige lang nga, sige lang istorya din, wala ka mo lihok, sige ka, lahi man gud ang kuan Gulyat, kanang, naiuban bitaw, no? Labi na sa mga mag-uuma Gulyat, kanang ingon nila, og, basta magkita na ang dagom, mangguna na silang butang sabot nga. Unsay dagom gan? Kana bang ang mga ubang mag-uuma nga kugihan kay Gulyat, di pa mo sidlak ang adlaw, tuwa na sa uma, nangguna na. Kay okay makita na kuno ang dagom, ang butang sabot, hayag-hayag na. Hayag na. Sidlak sa adlaw, di pa ningot na sila. Kaysa ka ng dugay mo bangon, dugay ka mo tambong sa trabaho, Oo. naasa uban nga sa amo dito kay kami mga mag-uuma sa amo. Daw ka mong silingan Gulyat. Nga dili gud siya mag-uma. Magsige lang siya pangayo. Kay mahadlok siya hipakag humigas. Bitaw, tinuod Okay ka naman gunat na may mga humigas. Di siya gusto kay hipakan siya humigas. Magsige lang siya pangayo. Ako ba, nananggot sa kuga sa una bam? Bata pa kong nanggot ko. Alas 4 sa adlaw, saka na ko ng sagutan. Kay para akong ang kakatubang yang sa tipangalan ng kuan bam, kanang Kawit sa man. dili ka nang- Sanggab. kanang kuan sa lubi ba, kanang may kuas. Gitawag na sa amog ka ng bulok. Bulok Oh. di ay. Kibali mo na yung Uyawan ko, masayop niya ako, makuhaan niya na kong biba. Bulok di ay, bulok. kibali mo yung buwak lagi nga ato mo Oo. ang tuba. Oo, na. Nga nung sayo man ka. Musayo kong saka, kay para ako tulipyuhan, inig tao-tao, daga na mo sa, kay kanang aglupigod, kanang murag, tanaw na ko nga, inig kakadlaon, kusog agas yung tuba. So mga alas 9, ako nang sa kahon, tanaw na ko, nanay kuan, hanada, gidagang mga kuan. Kanay da ka ni sahod. Tubad, tubad. Oo. Mao na ako asad. Pero mao na imong gingon nga mo sidlak na gali ang makita ang galing dagom trabaho gyud ka. Mao na sakto na imo habam ang uban pero kani siya tapulan na gyud grabe gyud kayo katapulan ba. Ako, dili pa ingon nga kanang nanguan ko ha, kanang nagday ko sa akong kagalingon, kanang lahi yun Gulyat, ilabi na karon na atong aging buwan kasalma sa akong pag-umangkon. Ang akong mga bisita, ako nag-ingnan nga, nakita mo itong abukado nga ang punuan dili magakos, tungod sa kadako. Di man, sa inyo, ha? Sa mo ba? Gitanom Sa Uslob o sa Uslob. bayan? Sa Uslob. Kung gitanom ko ka to, gaedad pa ko 16. Pero ang pagtanom na ko sa abukado Gulyat, duwa-duwa ra. Kaya nauso man ko niya atong 1960s, kana 1965, 64. Nauso man ang gitawag nila og kanang rock garden. Kanabit ng mga bato, pormahon ba ron og lingin, pormahon ba og star, nabutang mga tanom. Sa tunga, nakakita man kong turok sa abukado. Akong giibot, akong gitanom sa tunga. Muna na karon itong abukado, akong gitanom sa una 1968. man siguro. Nakakibo nga bam.
Hindi pa mo nga, Dah. dako naman kayo. Dahil na kayo sa karon ito ka ng tiguang na bito kayo siya, dili na kayo sa kabunga og daghan. Pero nagyapon makabunga gyapon siya niya laburo ba kayo tanan? Sa una mang God, kanang amuan dito sa Oslob kanang ting abukado bitaw gulyat. Una ay mga tagalaing lugar nga mo ato dito maingon nga Manoy manang kaning abukado nimo kana ako lang ipakyaw ani ha. So sang giuno na ganing mga abukado, mubalik to sila. Pakyaw na. Manang amo na sang giuno nga abukado. Hala do paghinay lang mo. Pilay palit gulyat. Piso ang isa. Pila? Piso. Hindi ko man, usay, manang, may luala na to planggana og balding. Sige dong, ikaw mag-igo. Ana, rabitaw. Oh, aron, gayaw-yaw man ko. Sukad adto, gamay na lagbunga kung si Paul sa kumangon siya. Bauna, kaya gayaw-yaw ka man, nga barato ay palit. Awa, walang bungag tarong. Pero barato rin bitaw yung kayo sa una Kaya ba? naman din sa probinsya. Balik ta. Sige, balik ta. Balik ta. Kanang inday, nanet sa tin sinira ni. Nanit. Oh, inday, ampo lang na, pangaliya ka sa ato ang patron bitaw sa mga trabador gulat, Senyor San Jose. San Jose. Oh, ampo lang dahi nga giyahan siya aron sa ingon nga kanang dili siya magtinapulan kay mabuto niya pero dagan mo mga anak unsa man yung ibuhi. Tinoda, Oh, sulti-sulti pa ron ba? Kayo pa sila anak. na ano niyan mo yung mga bata, hindi ka dako sa inyong mga bata. Unsa may kapang hambog niya isip amahan, no? Kay lahi gud kanang magtinapulan ta, lahi gud nga karong na tiguan ako giday ako sa kitay uno niya makakaon ako sa bunga bitaw sa nangka or abukado nga imong gitanom gulat or sa saging nga imong gitanom niya makakaon ka. Kana bang padulti sa katigwangan. Nakatilaw na yung taon ko sa kong singot. Tinod bitaw. Lahi gud imong paminaon, no? Ah. Oh, sagdi lang to kung nakita ang lahi kay lahi man to. Riyara sa gud bam kanang imong nikatilaw singot ba? Ako lang sa kanang bitong ang imuhang anak kanang bitong i-treat ka pakanon ka malipay ka no? Ano kay nana no? At tagaan ka sa mga anak. Di i-treat ka ba dadon ka niya pakanon ka niya ano malipay ka. Oo, Ano? Mura da kana ta ba sa nakabawas lagi taon akong ginaguanin. Mura nakabawas na nato ba no? Oh, kada bang sabot nga kanang sa imong paghago, imo nakita na ron ang bunga sa imong mga gitanom. Kana mo na pasabot bam. Pero lain mo to kung lain mo to kung nagunitan nga bunga. Laib duham to. Dili tinadon akong bunga ha. Usa to bunga? Bunga sa bukado kay Vito. Lain mong bunga mamilok man. Salamat ako na dito naman doon. Kura ko ang pasulti